Kapin sa 25,000 ka mga lumad gikan sa bukirang bahin sa Davao ug mga kasikpit nga mga probinsya ang miabot karon sa dakbayan sa Davao tungod sa nagsing-abot nga Kapaskuhan. Base sa talas o natala sa Davao City Social Services and Development Office nga moabot sa 25,610 ka mga lumad ang anaa sa dakbayan. Aduna nay mga temporary shelters nga gigahin alang sa mga lumad ug gigamit na sab ang mga barangay gyms isip puy-anan sa mga lumad. Katakda o gidahom o gilauman pa sa kagamhanan sa dakbayan sa Davao nga mudaghan pa ang mga lumad ilabi na karong Disyembre 16. Niadtong miaging tuig nakatala sila og kapin 10,000 ka mga pamilya nga milugsong sa Davao City sa susamang panahon. Aron masiguro ang seguridad sa mga lumad, nagpatuman na og curfew ug dili na sila pa suruyon sa mga dalan kung alas 9 na sa gabi.